pagkalisura ng panahon. Wa ko'y trabaho. Wasam ko niya ha. Wa ko'y trabaho gyud lawa. Maayo ta to da og naa pagita ko mga kauban. Sus. Naglisod gyud ko ani pagtrabaho ron pagkapait. Brato kay sweldo. 24 walo ka. Tagwalo ka oras. Ang atong trabaho. Sus kanus apa matana mahuman in taon nus up ta kabugas ara. Adlaw na tag 200. Karo. Oh. May kinadi Wa kay kaila nga mga tag-iya nga mga construction dagko kay trabaho ta sa Tay wa di ko. Ato nga gismana na ata tini ko anya karo ana close na masat. Sus. Nya sabi pa agin to ni. Hamay maayo ani kado. Para nga makakwarta ta. Magbuhat tag ikaw may manambal. Oh, nya ako mo'y manguha ko. Humal akong tiguan. Inigtago na ko, dagan ko naman rin, mingon ko nga, tuwaan ako ito, gibutang sa lawom ko yan. Nya, inignay mo, ari nga tagiya, ibo resultian. Taganong ko ni. Pila may pabayan na ito, ano sa kada usang tagiya? Kung ay sa kalibo kada item nga. Kada malmahalon sa nga, kung ato ni mo? Oh, malmahalon yan. Mubayan sa libo, mukawat lang kaya ating, bali 30 pesos. Usang libo mayroon, ikansi sila. Katong tigis mil. Tigis mil, may ang buhaton. Manihaw dito. Oh. Kaya ako'y tigtaga. Nya, human, ay mawagtangan, mangita din sila. Ako inon, tuwal manambal dito, si Cardo. Oh, hihi ka na. Ako inon. Oo. Sige. Ato, huwat mo din mo dire. Oh, sige, huwat ako. Oh, dire ko maghuwat ha. Oo, ngita ko din. Maayo inoon. Mayos itong paghihas akong kaubada. Kana, may ka ng buhaton dyan. Siya ay mangawat, o niya ako yung mutagaan. Kini kwarta niya ni. Kini. Nakakawat na kong TV. Akong taguan ng lawom sa kasya. Unya kuman, akong ingnon nga si Cardo, tuwa sa lawom sa kasya na kong gibutang. Hindi na. Butang ko ni. Oh. Ala ka. Kuman, adto din ko ni Cardo. Matos Cardo. Dugay mas taguroy. Wa sa itong kakawat tau hana. Ada aray ay. Nagdagan ni kwarta na ni. Ay, Cardo. Oh. Tuwa ako'y nakawat na nga TV. Oh. Dago kayo. Unya, akong gitaguan tuwa sa ilawom sa lakasya. May pagka May na pagkatago to. Oh. Unya, human, akong atuon, susuruyon ako dito. Kaya basig, mugawas ang tag-iya. Oo, kana. Ako na yung inong tag-iya nga. Tuwa ibang mananagaan dito. Si Cardo. Oo, kana. Ubanan na ko dito. Oh, kakwarta ta. Oo, kana. Sige, mato na ko, Cardo. Oo, sige. Ay, si Alimukoy ay. Si Alimukoy di tag-iya ato di ay. Ako nga to sa Alimukoy. Gusto yung problema niya. Animal, ganyan nga. Uy, Alimukoy. Uy, ano yung problema niyo? Matay ni Malasaw eh. Nibiya na ko kanyo sa among balay. Nawa nga akong TV. Sa bahay, tangko kitong TV na ko. Dako to, dako. Oh, dako. Dako kang TV. Ay, panyasap lalo, ipatakan, naman. Asa man pita managan mo? May daw managan dito, si Cardo pangan. Nya may namutagan. Plus may laki kay namutagan. Daghan na kay nang gitagan. Lagot iko ba? Kakatong TV ha. Mahal to dako to halinon unta. Sus. Basta yang ano? Nawa pag yun. Nawa. Sige. Ako kang ubanan. Ato tani Cardo. May laki managana. Akina kuyugi ko bikit. Ako ipatagan. Sige. Patagmong ko na mga tahanan. Babsak para mailhan magkisi kawatana. Oo, sige. Ay, nay. Bos, may buntag bos. Oh, may sa problema ni mo do. Nagproblema. Pero mo kita nabako ra ba jud ko do? Okay ra bos. Kanang ingani lagi ko bos kana ako problema bos ba. Mananaga tinuod ka bos. Ang butagan bagi ko do din hinapita. Ako bagi pakailagi maka. Sige bos kanang mo do bigi sila. Tag na adyo ko bos ko. Asa na pita ron akong TV bos. Kinsa nakuha bos nawang akong TV bos. Mahal tong TV ha. Dako unta tong halinon. Usab to TV ha klase ha. Dako tong TV ha, mahalon to. Pero Astron TV. ay na lagi to kung ano importante ba sakay. TV ang nawala ko boss. TV. Sige kaya ako tag-anon. Tag-anon ako ha. Pero palukaton lagi ka og matag-anan ako lukat ka atong 5,000.
Singkumil? Oh, kay imong TV oh, murag nanag yun. Nakita na gina ko na natapatik na kita ko. Kuha na imong TV. 5,000? Oh, Unya 5,000. katong tibihan ako, boss. Guba man to. Pati naman to dugayan na guba niya. 5,000 yung palukat ako. Bahala na niya, boss ay. Manag ano way karon naganana na. Tak. Tanawara. Guba dito imong gikawat. Di siya mlukat og 5,000. Dali-dali maguto na kong pagkakawata gud. Wa mo ko kaklaro ato. Guba ba dito? Hamay mayo atong tanawon. Ha? Tanawon na to, klaro na to. Di tanaw na to. Sus di na mulukat. Gigi. Di siya mulukat. Ciao. Dira ka loy. Haman. Dira ka loy, dai. Oh, ako ni tibiya oy. Oh, sus guba niya pa dito biyaw sa maghalin. Pangwartan sa anili guba niya buti pangwarta. Guba may mo gikuha ay mo di mulukat. Wa ko magtuwa lang yung guba ba dito kay. Gaday.